Good evening, Ma'am Aton. So tonight I will present to you my performance task in consumer chemistry. So today I will tackle about types of carbon-to-carbon bonds. So by me, Yvonne Manggubat from grade 9, section Archimedes, and to my beautiful Mrs. April to my beautiful advisor, Mrs. April Joy Aton. So first of all, what is carbon atom? So carbon atom is a very special element due to its very important role in the chemistry of life. So from the food we eat, from the gasoline, fuels, and the clothes we wear today. So carbon atom has 4 valence electrons. So may siyang representation sa 4 valence electrons of the carbon atom. So there are also 4 structural types of carbon atom bonds. So the single bond or 1 shared pair, the double bond which has 2 shared pairs, triple bond which has 3 shared pairs, then the multiple bond, I will tackle about it later, the multiple bond. So the single bond, double bond, and the triple bond, so muna siya ang representation sa mga structures sa single bond, double bond, and triple bond. So next is the Lewis dot structure. So Lewis dot structure can be used to illustrate how a carbon atom bonds with another carbon atom. So unsaon daw kuno pag-bond, like kana unsaon pag-connect daw kun sa usa ka carbon atom sa another carbon atom. So single bond. So sa single bond kay from the word single, so usa ra jud ang ma-connect. So kani siyang usa ka linya, ma'am, is nagrepresent siya og duha ka valence electrons. So usa diri sa usa ka carbon atom, then usa po diri sa pika sa nga carbon atom. So since there are 4 valence electrons in a carbon atom, so gi-minusan siya og kanang 1 ang kanang usa ka carbon atom, so tulo na lang ka dots ang ma-view nato, and also here at the kanang sa iyahang another carbon atom nga iyang gi-connect. Then sa double bond is kanang since duha man ka buok, then every kanang merglinya niya, ma'am, kay duha man siya ka valence electrons. So 1, 2, 3, 4. So bali kaning duha ka linya is nagrepresent siya og 4 valence electrons. So 4 minus 2, so 4 minus 2 diri, so kanang duha na lang ang ma-represent diri sa kanang usa ka carbon atom. Then since duha na pud diri sa kanang pika, so duha na pud ang kanang ma-view nato sa kanang dot, duha ka dots atong ma-view sa kanang pikas nga carbon atom. Then sa triple bond is kanang tulo ni siya ka buok, so bali 6 ni siya ka kanang valence electrons. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3. So 4 minus 3 is 1 na lang ang ma-view. So muna siya 4 minus 3 is 1. Then muna siya and ma-apply po siya sa pikas. So 4 minus 3, so 1 po ang ma-view nga valence electrons. So now is the branching in the structure of hydrocarbons. So sa single bond, so muna siya. So in short, kay mer siya ang katong mga dots na naa sa mga dots nga naa sa katong Lewis dot structure kay giilisan na siya mga H. So muna siya H. So hydrocarbons ni siya. Mga hydrogen de H. So parehas ni siya sa Lewis dot structures. Pero ang kalayan kay H here. Then sunod, so note. So double bonds are stronger than single bond. Then triple bonds are stronger than double bonds. Then double bonds have shorter distances than single bonds. Then triple bonds are shorter than double bonds. And multiple bonds correspond to stronger yet shorter bond length. So branching in the structure of hydrocarbons, some multiple bonds. So multiple bonds, so man siya akong itakol karon.
So example number 1 is the heptine. So the heptine, ang iyang chemical compound kina siya C7 and H12. So bali na siya 7 ka carbon atoms and then naay 12 ka hydrogen ang ma-view nato. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka carbon atoms. So muna siya. Then na siya yung mga connectors kani. So before ko nag-start sa video is kanang naibong kung ngano tulo man ni sa pinakauna. So ang nahimo na ko nga shortcut ma'am is mo start ta sa pinakalasan. So magkwanta is di ba kanang. So akong giuna is 7 man siya ka carbon atom ma'am. So 7 So 7 times 4. So kana siyang 4 ma'am is nagrepresent na siya sa kanang 4 valence electrons sa usa ka carbon atom. So 7 times 4 is equals 28. And then sunod kay so mo na siya 28 all in all sa 7 out 28 ka kanang kanang ka valence electrons ang makita sa kanang 7 ka carbon atoms. So since dapat ang makita ra jud nga mga kanang like ma-view jud nato sa tong mata char kay 12 man ka box ako siya gi 28 minus 12. So 28 minus 12 is equals 16. Then sunod ang ako na pong next technique is kanang ako siya nagsugod ko sa pinakalasan. So mga single bonds daw kuno sa pinakalasan silbi char. So 1, 2. So sa usa ka single bond kay di ba na may duha ka valence electron. So 1, 2. So 2 plus another na po 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 10. So 10 ang kanang naa sa sa unom ka carbon atoms ang kanang nasa kurit-kurit. So 6 nya dayon akong gi-minusan siya sa 16 minus 10 which is equal to 6. Nya ako siya gi-divide og 2 kay per line man ma'am is kanang naa siya duha ka valence electron so may masyag 3. So bali sa first nga carbon so mo ni siya wait. So mo ni siya ma'am. So anhi kay usa na lang ka H kay siya ka usa na lang siya ka H kay tulo naman ang naa diri so 4 minus 3 is 1 and so on. So pare sa pud sa kani is 1, 2, 3 nya dayon 4 so wala na siya H nga mabutang then 1, 2, 3, 4 then 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 nga motos and so on po siya ma'am. Kuwang na gini siya gusto. Then next example is the pentine. So ang pentine kay na siya chemical compound niya C5H8. So mo draw ta og 5 ka carbon atoms. So 1, 2, 3, 4, 5 then kato na pong shortcut. So 5 times 4 ako na siya ni diretso is equals 20 then 20 minus 8
Ang 8 kaya mo ni siya ang kanang mag-view equals 12. So, man siya ma'am. So, kani siyang 12 kaya mo ni siya ang kanang like mga connectors. Then, mag-una man to sa pinakalasan. So, 1, 2. So, 2 plus 2 plus 2. So, 6 ka valence electrons ang makonect sa upat sa upat nga kanang carbon atom. Then, 12 minus 6 equals 6. So, kani siyang, kani siyang 6, kaya mo ni siya ang kanang number of valence electrons all in all sa kanang first carbon atom o sa second carbon atom. So, ako siya gi-divide og 2 para may bawaan nako if pila ka buok ang kanang linya nga iban nako. So, may siya mo. Then, sunod is the C6H14. So, gyapon mag-list gyapon taog unong kabuok nga kanang carbon atoms. Then, anhi gyapon ta sa kwan. So 6 times 4 equals 24. Then 24 minus 14 equals 10. So, ang ni-connect sa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 is 8 ra ka buok. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8. 10 minus 8 equals 2. So, kani siyang 2, ma'am, is mo ni siya ang kanang pila ka valence electrons ang mo connect sa first carbon atom o sa second carbon atom. So, i-divide ako siya 2 para may bawaan ako if pila ka linya ang akong i-connect. So, equals 1. So, 1 ra diri ang sa first ang mo connect sa first o second na carbon atom. So that is all for my presentation, Ma'am Aton. I hope you liked it and thank you.